Sa pikas bahin laing barangay Tanod sa barangay Sinsin, dakbayan sa Sugbong nang ginabuhi isip habal-habal driver sa Tabunok, dakbayan sa Talisay, gipusil patay pasado alas 10 ganinang buntag. Homicide investigator wa pay matumbok nga hinungdan sa kamatayon sa biktima. Si Chona Carion sa report. Alas 11 sa buntag nadawat sa Talisay City Police Station ang alarma sa pagpamusil sa Barangay Lagtang. Ang mga sakop sa D. Cabuenas Emergency Rescue and Transit kundi CERT mo'y unang nakatubag sa alarma sa pagpamusil. Nagbuyod na nga way kinabuhi ang biktima nga nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Dan May Zone 5 sa Barangay Lagtang. Amo tang rescue. Wala plat naman siya. Wala na lang jud. Wala na may manghilabot. Duha ka tawo nga nagsakay sa motorsiklo mo'y nakitaan ni Daria Cose molupyo sa Zone 5 Lagtang. Nadunggan niya sa mga bata nga nakasaksi sa pagpamusil nga na flat tire ang motorsiklo nga gimaneho sa biktima. Gipusil ang biktima sa nag-backride ug dayong sibat padung sa Tabunok. Pagkahagba niya diha nanhaman ko din ha pag kanya nang panang dugo ba. Sige jo agas ang dugo, luoy kay ba. Padung Tabunok. Giila ni PO1 June Zamora, homicide investigator sa Talisay City Police, ang biktima nga si Roger Labajo, 37 anyos, taga Barangay Sinsin, Dakbayan sa Sugbo. Nang inabuhi ang biktima, isip habal-habal driver sa Tabunok ug Lagtang sa Dakbayan. Wa pay matumbok nga motibo sa pagpatay ni Labajo. Ngutana ko sa mga residensya na nagpuyo diri ba. Igo ra sila nakadungog ko sa kabuto. Mga tao-tao, di lang verify. Mo lang nakitaan. Chona Carion, Balitang Bisda.